mo Finding lechon. finding lechon because mamalit daw may lechon. Kaya gutom mi, magyoyo sa mama, di ba mamalit? Gani, manghilak. Tapos pauli-on jumigbalay na niya. Naadiri ang ang event, di ba? Ba't sila mga What? O tara lang lechon ayo, pita. Basta. Tara na ang lechon. So before may makapalit, mamayat sa mig mga 1 kilogram. Kay layo kayo bakpas mo. Sobra. Tanawan ninyo. Rain or shine. Diba? Patunga na dyan sa Galitson talan. is where. Ganan ko sa imo ang lighting ti kay ano, amis ko. Gani. It's fresh, magic ko ka red. Fresh daw diri guys. Ayaw na mag-subscribe sa Militon TV. Diri na mo sa Okay. ambot usan akong pangalan sa akong channel. Basta Basta ako diri. nalibo ko sa yan channel. Uga kayo ang mga vlog dito. Gani way color. Diri mo subscribe sa kuha kay dagan kay glitchon diri. Sa may tagiya sa lechon. Success. Nakapalit na jud ni. To ang lechon. Dara! Pataas. Dara. Oy, bro, kita man tulong lechon no. Uy, nangaluto na mi guys. Sayang ang porcelana ni Mimi. Sayang ang Sayang porcelana. sa porcelana. Ganahan ko sa imong lighting stay. I love it. Si ako na lang yung Ala, nakakita na po si Guapo. Tara. Ang naw ni Militon. Ang naw ni Militon chart. Nadiring ebidensya. Niagi mi diri. Ni shortcut mi. Tas bawal day mo agi. Kayaan. Pero, Ya, isog kay sila ha. Isog kay sila. gani. Pa-close na Ganahan daw. Wala may ko, gigi- wala may miss gipapawas kay Kuan. Nakaagi naman ito. Gani. Tunga naman mi. Pala pa bungol-bungol buta lang mi. Kainit kita na nasunog. Grabe. Dili ba halata na ano na? Kasaron yun, nilandong yun. Napalitas na. Nilandong Wala nilandong ibis na yun. Painitan dyan ta. Kung kano sa miniuli, kano sa panilandong. So, thank you. Maglakaw ba? Igang kayo din oh. Puta nila. As in, init jud kayo. Pero dagan kay lechon. Isa jud kadala ng lechon. Mura po ba gilit yun? Mura po may gilechon sa kainit. Mga tiil. Hapit ako dyan na loto. Super. Namula ko dyan. Hapit ako na loto. Init kisa tiil. As in, kay left and right man ang nagalechon. Napasa taas, up and down. Voy a cantar esta canción con mucho cariño de mi corazón a la República Dominicana. Kami ma? Mga unton. Balag dukot basta lechon ang super na yung mata. Super cute. Manin nyo ha. Hello, wala lagi siya yung mata. Gamit chinito. Harry Potter. Si Grizzly. Hi, Grizzly. Dapat isip ko part. Hello. Emerald Fox. Gani gani. Mura lagi kag si Kuan. Ano mo, Roboski? Gani, mura siya husky. Gani. Nice color na. Nice color. Nabuhat sa kondor yung. O gani, gwapo kayo ang grass. The grass is greener. Dalan diri sa among bukid. Sa una kay dili na siya. Basta yun sa una rough road ni siya. Di maagi diri sa usa. O di maagi. Karon dili na tanan maagi. Nila ka ibak. Rilo ba no? Kumana na migpalit. Mga on sa mighalo-halo. Yummers. Ay, pa ba nang mahala na ako? Mauna ka, kay patigigangas, sa paro. Pero, Tinaning habhabon. Bakit kaya yung lipstick, di na kasi nag-ano. Yummers. Yummers. Raisa, nakasala na po. Makailis na po na. Imbis na hurot na. Ay, may naghapit na mahurot ma. Kailis naman sa sarili. Ipasaka na po sa yama. Guys, mo na siya akong saan na? School pag kinder.
Gupo na siya. Si Ma'am Flora? Oh. Si Ma'am Flora ang teacher. Ay, pagkapila ko. Bye! Naigo yung ilong din. Grabe no? Abi dyan ako balay lang. Mao Sa din na unahan ka lang, dira din ta magkikimbing. Dugay kita mag-abot sa balay. Gwapo na kayo pero ano, paparapaak mong dito. Kasi lugo, ba na din ang eskwelahan. Oh, sige. O na dyan, ebidensya. Tara Ay, sa Raiza mauna? nangawat. Para baka na. Gwapo din naman. Nga nanghingo to si mama. Dala itong saging mo, dako na. Nangawat si Raiza, ebidensya. Tara pila ka ba? Gidaghan pa dyan. Gana na, wala may tag-iya. Balan mo na. Sige. Okay, si Richard mag tuyok sa cupcake. Hot cake. Nga na akong day dapat. Para no stress daw. Yapil ni mong patuyok ah. Hulog, bitaw ni ron. Nakay hot cake, nakay mantika sa kilid, nakay butangan nag... Sa luwag. Napa siya kayo butangan ng cupcake niya. Napa siya kayo assistant, tigbutang sa harina ay... Sa... Margarine. In the place of